verse 4 to 8. Romans chapter 12, verses 4 to 8. Nanata? Romans chapter 4, chapter 12, verses 4 to 8. Ingon diha. Daghag mga bahin ang atong lawas ug ang matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Verse 5, kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusan diha kang Kristo og naglambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa kalawas. Busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga ania kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglang mag-alagad kita, kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang muhatag, maghatag nga madagayaon gayud. Og ang mangulo kinahanglang magkugi. Ang maghimog mga buhat sa kaluoy, kinahanglang magbuhat nga malipayon. Akong usbon sa pagbasa, Romans chapter 12, verse 4 to 9, verse 4 to 8, nag-ingon, daghang mga bahin ang atong lawas ug ang matagbahin niini may kaugalingong buluhaton. Verse 5, kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo ug naglambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa kalawas. Busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga niya kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglang mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Verse 8, kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang maghatag nga madagayaon gayud. Og ang mangulo, kinahanglang magkugi. Ang maghimog buhat sa kaluoy, kinahanglang magbuhat nga malipayon. Ang Dios magpanalangin nimo og nako pinaagis yang mga pulong. Amen? Manglingkod tang tanan mga igsoon. So, karon nga kagabion, ako kagabi gihisgutan ni namo dito sa kining muni ang topic dito sa balilihan. But karon nga kagabion mga igsoon, kining haom usab ang atong pagtuon sa nahisgutan kagabi. Naalay, nahidugang tungod kay gusto man gyud sa Ginoo nga ikaw ug ako mas mapalig-on pa. Ang atong pagahisgutan karon mga igsoon, kining panaghiusa nga maghatag og kadaugan. Atong isulti tanan, panaghiusa nga maghatag og kadaugan. Usbo nato, panaghiusa nga maghatag og kadaugan. So, importante kayo mga igsoon, masabtan nato ni. Hello? Nga, doon na tayo kaalam aning gitawag og panaghiusa. Kadaghan ra bang panaghiusang na napaingon sa kapildihan, napoy panaghiusang naghatag og dagkong kadaugan. Munang kinahanglan gyud ta makasabot og ayo. Kanang nas imong tapad inang paminaw baya gyud hangtod mahuman. Uyuga ba? Uyuga inang paminaw baya gyud hangtod mahuman. Amen. Paminawa gyud og ayo ang mensahe sa Ginoo kay nagkinahanglan ta niini mga igsoon. Narabay uban naminaw ang dunggan ang kasing-kasing og hunahuna. Tuad dito nagtan-aw nagbasketball. Napata naminaw bata? Amen. So gisuwat ni Apostol Pablo ang Roma ngadto sa mga hintil nga nahimong mga magtotoo nga nagkatap sa Roma mga igsoon.
Ngayon kag hintil, dili mga Hudiyo. Pareha na to, mga Gentiles ta or hintil ta. Nasabta na to? Gisuwat niya, unya, gipasabot niya ang function sa tanan nga nag-ingon nga iya ko ni Kristo. Gipasabot niya ang function sa tanan nga nag-angkon nga sila magtotoo sa Ginoo. Ningon si Paul nga kitang tanan na ay trabaho. Naatay himuon. No? Wala nagingon si Lord nga kinahanglang makristohanon ka, ini ka kristohanon nimo, maminaw ra ka, mulingkod ra ka mo pauli. Maminaw, malingkod mo pauli. But ang kada usa na ay function. Amen? Kitang tanan rin nakalinlayan tagkatakos. Nay mason, nay welder, nay driver, nay magtutudlo. Lain-lain ta din bisan sa talent. No? Ano mo yung lami kayo ko og talent. Pero sure ko, nga naapoy abilidad ang uban, nga di ni mo kaya. So manang kinahanglang masabtan na to nga, hiusahon siya, aron maghatag yun sa hingpit nga kadaugan. Nakuha na to? So gipasabot ni Paul, bisan ang church, kay ang church, ang Roma, dili man ni sila matawag og church nga kining pareha sa atong gihimo karong gatigom ta. Because ang church, kung sabto nimo siya, tanang magtotoo. Mo man na sila ang simbahan. Di man ingog kanang naadi ang kaning tigumanan, di man na mao. So bisan nagkatibulag sila sa tibuok nga dapit mga igsoon, gitawag man sila church. Yan ingon si Apostol Paul nga, diha kang Kristo nagfunction ta. Na ay katakos nga muwali, magwali. Na ay katakos sa paghatag, maghatag. Di lang bagyod maghatag. Ningon, gisampayan ko, maghatag nga madagayaon. Na? Kaya naadi ay manggihatagon pero kuripot. Magbagot-bot pag yun. No? Nya, may katakos kas pagtudlo, magtudlo ka. May katakos kas pagpanglimpyo, nahala panglimpyo. May katakos ka sa pagdrive, hauling ta, hako ta. May katakos ka sa pagdasig sa uban, imo siyang dasigon. No? Iampo ra gyud nimo aron madasig, di man na mao. Imo gyud siyang sultihan, dasigon niya siya, unsa man ka? Tara na. Unsa pay gipaambot nimo bagyo? Ayog kon. Naagay katakos, ang tanan naagay katakos. Kini sila pag mo function mudaog gyud ta tanan. Pag madaogon. Pero timan nga bisan usara diha ang dili mag-function, apektado na tanan. Nakuha nimo? Nakoy relo adto hinatag. Tanaw nako. Uy, alas 12 pa mangyapos udto. O sa iyang problema, battery. So kung naadiya ang wala naadiya diferensya usa, wa na bikil na tanan. Nakasinabot ta? Mao bitang diri sa atong panagtigom, pag nay usang magpabadlong sa kagawas, moingon dayon, kana mga Kristyan. Di ba? Kay apektahan ta tanan. Mao na nga kikinanglang masabtan gyud nato ni kining panaghiusa nga mo sangpot gyud sa tinuod kanang grabe nga kadaugan. Nakuha na to? So, dili pareha og katakos ang uban unsay tawag kana magjelos-jelos. Uy maayo man good ka kay naa ka ana ako man good ko ani na lang ko. Paluoy-luoy ba pero sa tinuod lang pareho tang tanan. Nagkalinlain lang ta og gasa. No? Nagkalinlain lang ta og gasa. Nang kabalo ka nganong nahambogero ka? Kabalo ka nganong ang tao hambog? Because nakafocus ra siya sa iyang nga gift. Without knowing nga ang ubang tao naapot sila gift nga wala niya. So hambog kayo ka kay kamaon na kang kanang nakay nahibaw-an nga wala nahibaw sa uban. No? Ingana man na. So for example, ako, di na ko mogamit og lain. So di ko kamaong mo welding ha kanang mo pilit ra dia mo na man na. Di man ta kamao. Unya mangambog na dayon ka nga, kamo, di ko kamaoan Pero, di man ko kamaong mo finishing, kanang mo mason. O nya, siya, expert kayo, anak. Munang timanan nato ang kada usa nato, naagyo na siya iyang special nga gasang expert siya diha. Pero kanang taong bisag unsa sulayan, wala gyud na ma-master, tug-anan gyud kanako. Wakat. Wala gyud na ma-expert, di gyud na siya ma-master sa usa ka butang.
Kay gawakat. Suwayon ni tanan, suwayon ni tanan, ngayon ni tanan. Maglibog na ka kung sa siya. No? Kay naamang yun ta, nakadesign mang yun ka, nga ingon ni anak ka. Di para, imagine ko no ang lawas sa tao ilong tatanan. Ang imong dunggan, ilong og porma. Ang imong baba, ilong og porma. Ang kamot, ilong. Ang tiil, ilong. Puro ilong. Lain-lain yun ta og pangsyon. Munang dili, pwede nga ang ilong maoy mubuhat, ang kamot yun maoy mugunit sa sundang, dili ang ilong. O nya, di pwedeng ang ilong may mutanaw. Di pwede ang imong dila maoy mugunit sa kutsara. Imagine na lang ng mukaon ka, dila pa imong gamiton. So, na paghingot, paghungit. Nga ang kutsara, igunit, ang imong dila, igunit ni mo sa kutsara, unya, ihungit po ni mo sa imong baba, murag. So, naay function tanan. Nya, dili mo ingon ng kamot nga, bahala ka diha nga baba, kaon, dag imo. Kaya gikapoy ko. Mubuhat gud siya. Siya mo biras pagkaon niya, ihungit niya sa baba. Ngayon ang baba, bahala ka diha tiyan. Kay lami kay ning akong gitangag. Iya ginang ihatag ngadto sa tiyan. No? Or moingon na lang ang dunggan, bahala ka diha. Di na siya, wala na, dili na mo function ang kada usa. Magka-problema gina, pilde kita ana. Now, adto ta sa, so ningon diya nga, kining kita nga mga alagad Ginoo, kitang mga Kristohanon, daw, usa ta kalawas, nga nagkalain-lain ang atong function. Kung mo function tatanan, perting dakuan nga kadaugan. Dihapod sa atong panimalay, nakalain-lain ang function sa amahan, sa asawa, o sa mga anak. Kung kana sila mo function tanan, kanang pamilyahan mo uswag yun na. No? So, pero kung dili na mo function, pildi na, magkaguliyang kanunay. Kaya wala kabalog kung sa mga responsibilidad nila ba? No? Narabay mga kanang dili mo function o dili mahapakan. Kinahanglan pa nimong hapakon arong mo function. Bang! Hugas na plato. Kaya na, hapak na. Naay ingon ni ana. So, problema na nga pamilya. Adto ta sa kining ni ang mga panggoberno, mga igsoon. Rekag panggoberno. Gikan sa presidente, ngadto sa barangay Tanod. Kini tanan na function. President, vice president, mga senators, anaa sa Congress, governors, mayors, councils, barangay captain, barangay councils, iski na ni sila function tanan. Pero once magkontrapartido ganin ni siya, muwik ang nasod. Muwik, muluya ang nasod. Kaya dili man magkauyon, wala kayo yung mga projects nga matapos, tungod kay gusto ang usa maghimog bridge, ang usa gustong maghimo og train. No? Unahon na tuloy ang Gianas train. Unya ra na, kay Karing Bridge. Gikag Cebu padong sa Bohol. So, hangtod nga wa sila'y mabuhat. No? Naman na gitawag og Concor, bitawag anang mo, mamirma ba mo? Kanang bidding man na, no? Ay kanang magsisyon. Unya, sabutan ang project. No? Unya, mupirma na tong mga kagawad. Naman po yung mo pirma mo nang magkadili-dili. Ingon ana ang mahitabo kung wala gyud na siyang panaghiusa. So, magkontrapartido na gani na siya, imbis nga mangmuhat ni sila, manarbaho sila para sa kalambuan sa barangay, kalambuan sa lungsod, kalambuan sa probinsya, kalambuan sa nasod. Ang nahitabo na noon, ang mga budgets, mga hagbong na noon sa korupsyon. Makurap man, kadi man dayon madapat sa project, nya naa ng kwarta. So makurap siya kaya ato salaman ning time deposit. Maghimo raw niya tag project inigduol ng eleksyon. Dakuan nilang kwarta. Gi-time deposit, God. Napa mo? So, kinahanglan kayo ni labinan nato nga mga Kristohanon. Kay dili gyud ta mo function ani tanan, o usaray mo trabaho, duharay mo trabaho. Imagine ako na, sa pioneering, sa pagsugod, ang pastor may mong gitar, bisag di maong gitara, kunyari, agad po ka mao. Nakanta, kanta. Nya pagkahuman, siya po yung muwali, nag-offering, siya po yung mag-offering. O nya, nagpamauli, siya po yung mag-drive, hatod, kuha. Siya tanan. Pero pag one body na gani, nakasabot na ang kadausa, nga naade tayo function, manglihok na, diha na ginay, grabe nga kadaugan. Nakuha na to? Nasabta na to kayo? Now, muna gisulti,
Diha sa tong Ginoo mga igsoon, pinaagi kang Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Roma, iyang isuwatan na mga hintil nga nahimong mga Kristohanon. So baliko nato, niingon siya nga daghang mga bahin sa atong lawas ug ang matagbahin ni ini may kaugalingong buluhaton. Pagwa gani kay buhaton, magsige na lang kag pamantay sa uban, mabackslide na lang ka. Wa man kay gibuhat. Imagine kuno kada usa nato dire nangandoy tang makadalag-kalag diha sa Ginoo. Unya imo nang gipakita sa buhat. Imong adtuon, dasigon, sangyawan, iampo, pangumustahon, bisitaon, tanan, ngaon. Na dito. So ang kada usa naagyoy buluhaton. No? Kay dili man na pwede. For example, pastor, kisa may pastor dire. Inyong ingnon yung pastor. Ay, paglunga ka rin, pastor. Hugasin niya ito, pastor. No? Naunsa naman na. Nahimong ang pastor, nahimong kusinero, nahimong janitor, nahimong, pastor, bisita ba si Kuan? Nahimong magdadasig. So, lisod gina siya kayo. So, natay function tanan. O niya, ningon diya. Sa verse 5, kita ko sa bisan daghan. Kabalo ba mo? Nga lisod biya ning daghan, basta di ma-function. No? Sa among pamilya, napulo mi kabuk magsuon. Mamag papa, pas lola, 13 mi kabuok sa among balay. Unya si papa ray mo function. Bisan na lag pangahoy, bisan na lag kuan, dili mo buhat mi. So lisod kaayo. Ngayon si papa, malipay ta kay daghag anak, pero wa joy masugo. So mas lisod siya. Now imagine ako no, kung pulo kabuok imong anak, ikaw amahan nagtrabaho imong mga anak, gatrabaho pod nga pulo kabuok. Lisod? Dili. Di mo maglisod. No? Ang problema anak, wa na gani trabaho ngadto sa gawas, di pa jud mo trabaho sa buluhaton sa balay. Kana mo'y lisod gyud na gaagi gyud ko anak. Ngano man, kay tapulan kayo me. Sa among kapanahunan kana tapulanan kayo. Kadlawon mo mata mamubog tanom tapulan na gyud. Kumusta ka atong generation karon? Magkadlawon pa bag mata kay mamubog tanom? Pukawon na lang alas 10 masuko pa. Bukawon na lagkaon. Oh, yes, kadlawon mo uli. Tinuod yun kayo na. No? Ngayon na itong among amahan, inighuman sa, unsa pa itong mga teleserye sa unal, esperansa mula sa puso. Uli na, kay sayog mata. Tanaw may TV sa lingan sa una. Sayog mata, kay mangumpay pa, mamubo pagtanom, assignment na dayon pagkagabi eh. No? Pero niabot gyud sa mga panahon nga mupaa ka ng grabe ginang katapol. Nya kabalo ka, pag buluhaton gani nis panimalay, tapulan jud ta. Pero outing duwa, kanin duwa gyud kinalamian namon ang dula sa una, amon duwa sa una dakpanay sa kakahuyan, magdaladalag mga palwa sa lubi, mga hurot ning amo ang sampot. Kinagrabihan gyud. So, lisod gyud kayo, basta dili mo function. Bisan dagan o sa lamang kalawas, nga nahiusa diha kang Kristo, og naglambigit kita sa usag-usa. Ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa kalawas. Nakasabot na ka, nga nahi-function. Nahi-function. Bisag ka na imong kuko, di ka ganahan kasi yan mo nagputol. Pero inig mangatol na imong liog, di ko ka mayong ibagnos naman na atong, ibagnos naman na ng gilid sa pultahan na imong liog, karong mawala ng katol. Imog yung kaluton, tama? Nahi-function tanan. No? Nagkuan sila ba? Naghiusa sila, unya ang utok nila, maoy nagsugo anak tanan. And we know, nga ang atong head, si Jesus Christ. Siya mo'y nagmando na to para makabuhat anak. Nagbuhat gani kag sala, di na mando sa Ginoo, mando na sa yawa. Napata? Sa verse 6, busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos sumala sa grasya, nga gihatag sa Dios kanato. So, nagkalain-laing katakos, gamiton nato. Amen? Nay katakos sa pag-awit, maglid og mga pag-awit. Nay katakos sa pagtugtog sa mga tulunggon, sa mga music, naakada. Nay katakos pagtudlo, magtudlo sa mga bata. Nay katakos sa pagdasig, nag-invite, nagdasig. Nanangyaw, ingana no? Mo function tatanan kay dili man ni relihiyon. Di man ta relihiyon nga ang pare ra or ang pastor ra maoy
Gasulti dito, nya paghuman pamauli ta, iniglayan na pong Domingo, mamalik na puta. Relihiyoso man na. Kay mo yun nakita ang Kristohanon, kita tanan mo function man, sumala sa gisugo sa Ginoo natong tanan. Amen? Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga ani aka nato. So ang ang pagwalis pulong sa Ginoo pinasikad sa atong pagtuo. Kay nagwali ka ni Kristo pero di ka mo tuo ni Kristo. Kay lahi nga Dios imong gituuhan. Naunsa naman kang gawas diya. Verse 7. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglang mag-alagad kita. So pagserbisyo, no? So dito sa luon ang ilang gihimo mga igsoon, nagbisita sila mga panimalay. Nay panimalay nga ilang nasakan nga masakiton, ilang giatiman. Sila'y mulaba, ilang hinluan, sila'y manilhig sa balay, ilang lutuan, way pagkaon, dadaan ilang pagkaon. Nyati manon nila hangtod nga naligon, nga lagad sa Ginoo. No? Kita, ato na yan po, pastor. Yan po rin na to, pastor. Si Lord dito, may muhaplas ato iyahang nuka. Kung may katako sa pag-alagad, kinanglang mag-alagad. Sa pagtudlo, magtudlo. No? Manudlo. Sunod. Kung may katako sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ug sa paghatag, maghatag nga madagayaon. No? Ayo, kabalo ka mga igsoon. Pastor, sorry kayo amang di ko'y gift sa giving. Hala no? Di man di ko'y gift sa paghatag, pastor. Sorry kaayo. Pagkaluyan ni mga ngana, no? Padayon sa ta. Bisan ang mangulo, kinahanglang magkugi. Ang maghimog mga buhat sa kaluoy, kinahanglan nga magbuhat nga malipayon. So, mangulo, magkugi. Remember, mga papa nga nadre, kita may pangulo sa atong panimalay. So that is why naglihok ta. Magakugi ta, yung nana, mga igsoon. So, kay dili po ka magkugi, alisod kayo. Mutanaw mo po na sila, ikaw gani. Ikaw gani. Ngana ra ang reaksyon sa uban. Now, karon, sa Bible, mga igsoon, or, unya na, dunay panaghiusa nga dali ra kaayong mahitabo. Kining gitawag og celebration in life. Na mga celebrations kinabuhi, birthday, dali kay maghiusan Labi nagnalitson. Di na nimo invite on tara. Tuan na dayon. Gakahiusan na. No? Basta na selebrasyon, birthday, kasal, na mamatay, natapok. Prayer meeting ta, di gyud manungha. Di gyud manungha. O sa pailain, kining rejoicing in victory. Praise God, daog yun mis among volleyball, daog yun mis champion yun mis basketball. Ligo tagdagat, tua pati pamilya ng uban. Pero sulayan nag-ingong tara, manghagbas tas church. Puro ni bisitanan. Ang tawag mga bagag na wong. Napata? Nga suko na yung ubang tanaw. Siya labot ni mo. No? Naikalipa yun. Ang sa pailaeng, benepisyo. Ngay beneficiary, ngay mga benepisyo madawat na to. Nay manghatag ang gobyerno og tagsakasako. Kadlawon gyud ka dito nakapila. Masuko pa og masapawan. Ayo. Suwayan na to. Okay. Sayo tag-atos church kay sa church manghatag ron dito tag 1,000 og usa ka sakong bugas. Naagi na tanan, wa gyud mo absent. Pero suwaya gingon tara adto ta kay manghilo ta kay mangandam ta hapit ng Thanksgiving, mangmuga ta kahoy. Wa gyoy manungha, puro gina sila busy. Ligog dagat, akin sigurado na ni. Magkahiusan ni walay plano-plano, tara ditso na, ayo nagsigig. Karon mga igsoon ay crusade nga giingon adto paghimos baklayon. Ang mga batan-on na sila practice.
Bisan sa pag-practice, dili gyud iyog perfect nga mahiusang manungha tanan on time, dili. Pero tanawa karong naman, kano sa inyong outing? Ano sa outing? Ha? 23. Tanawa ra ko nirong 23. Tanawa, alam na this. Lamia kay nang ilang panaghiusa basta na outing. Kasaw-kasaw daga mangluod. Pag naay nabilin ana, na-post na ditong galami dito, nanay nag-live nga nagligog dagat ug naay nabilin, mo comment tayo sana all pangluod na. Pero di gyud mangluod og wa couples prayer meeting. Kana nga panagiusa mga igsuon nga walay apil ang Ginoo, sigurado na dayon nga kapildihan na. Kung dapat makasabot ani. Ug naay maayuhon magiusa. For example, dunay usa ka papa nga dako kayo ang iyang allotment sa ay kanang iyahang hulog sa SS. Kay dako biya siyang tawo, dako og contribution. Pagkamatay na niya, kining mga anak halos magpatyanay sa benepisyo nga nakuha ba? Gikan sa SS. Pero paminaw, sa buhi pa siya, di gyud mo tabag at timan ang uban. Hello? Magiusa ta, doon na tos papa, wag gyud, busy gyud. Pag magbahin na sa benepisyos SS, tuwa na, puro na, magpinatyanay na. Naminaw palagi ta? Yung mga Kristohano na bagyo tao niya, maghisgot na ani mga butanga, mabaw kayo tag kaalam, manulti, murag kamao kayo. So dapat makasabot tag ayo unsa ni. Sa Bible mga igsoon gitudlo ang tinuod nga panaghiusang maghatag og kadaugan. Ug unsa poy dakong peligro kon magkabahin-bahin kita. Adto tas Mark chapter 3 verse 24 to 25. Kining tungura mga igsoon, si Ginoong Hesus gipasanginlan nga naay sulod niya nga mao si Satanas or si Beelzebul. Naghimo ang atong Ginoo og milagro, unya niingon ang mga sinahan. Nakahimo siyang milagro kay si Beelzebul, si Satanas ang prinsipis, mga yawa mo may naa sa sulod niya. Tama? So, gisulti ni sa atong Ginoo mga igsoon, Mark chapter 3 verse 24 to 25. Niingon diha ang Mark chapter 3 verses 24 to 25, kung ang mga tawo sa usa ka nasod magunay pag-away mapukan kanang nasura. Verse 24 na, tama? Imagine ko no, nibagsak og adyo ang atong ekonomiya human sa gera sa time ni Iraq. Because nag-declare si former President Erap Estrada nga all-out war sa MILF, Moro Islamic Liberation Front. Nag-declare siya, pila ka billion ang damage ato. 600 patay sa MILF, 200 kapin ang patay sa tropa sa gobyerno. Pila ka mga ari-arian na bumbahan na nga sunog. No? Pila ka bilyon ang gasto sa mga pangpasabog, sa krudo, sa transportation, sa mga tropa, pati sa tanan nilang gamit. Perting dako Kung gipahimo pa lang unta to gipanghatag tos mga kabos, kung gihatag unta to gipalit patog abono, kung gipamalit pa unta tog mga sakayan ipanghatag sa mga mananagat nga walay mga sakayan, perting dakua ang kauswagan. But unsay nahitabo? Ningon ang 24, kung sa usa ka nasod mag-unay away, puka na nga nasod. And ato ning i-prove. Sa time ni Joshua, grabe kayo ang panaghiusa. Hangtod sa time sa Judges, magkaiusa sila, usahay magbungkag. Pero sa time na gayud, yes, sa Judges, sa time sa Judges, may mga judge nga mahitabo ang civil war. Ang mga Israelita o batok sa mga Israelita, mag-unay sila. Especially sa time sa divided kingdom.
ang Hudyo nga taga Juda o ang Hudyo nga taga Northern Kingdom magunay. So bagsak sila. Imbes magtinabangay sila. So mo ni eksakto mga igsoon. Munang ako lang mong pasidanan. Dinhi sa church, kita dinhi, kada usa nato na ay problemas mga batasan. Pero kung magdinautay ta, magtirahanay ta ni, mabungkag yun dani. Kung nanay laing church, unya dinhi, katunga-tuan na dito. Mato na mahitabo. Kung dili na to, isulod daan sa atong huna-una. Kadili man unta ni siya mahitabo kung kitang tanan mo function lang. No, magtinabangay, bahala na ng mga kaluyahon. Sa verse 25 mga igsuon ningon siya, kung ang mga sakop sa usa ka panimalay magbahin-bahin og magunay pag-away, mabungkag gayud kanang pamilya. Amen. So, nay mga panahon nga kami sa akong nga wife na ami mga diskusyon nga ang among gidiskusan mo lead into silence. Di siya mutingog, di po ko mutingog. Nya kining garbo may manang, sige, di siya mutingog, ayaw gisag tinggi. Di ba? Ayaw ra kog tinggi. Nya mudaog ra bagyo nang unang managad. Nya kami mga lalaki mag-una gid me. Di gid mi pwede mayong hulaton kay nga naman mag-uol mo masakitan man mi. Di ba mi kagwantag magdungay, magbungol og dungay tinuod son? Ikaw mo una son? No? Wa gyoy. No? Pero napoy ubang mga babae, mga asawa nga mo magtakilid na magigda niya. Ang usapot, as pikas takilid. Nagkabahin-bahin na ba? Na po ubang mga asawa nga, mo liso dayon. Nya, pakpaakon din naman dalonggan. Sorry na ba? Nga na. Pero, murag sa, usa kagatos ka asawa, us kabuok ray, ing anak tingali. Kaya kini mga asawa kamo, mga bana ayan namang ka-surprise. Kining ato mga asawa, pag nabikil ang kasing-kasing anak, gusto na silang mag-moment. Kasabot mo kung saan ang mag-moment, tagaan pa nila pagpanahon. Ayaw yun na silang pugsa nga ma-okay na, kadi pag yun na ma-okay, hantod pa ugma. Ayaw yun daw na. Kung lang ka, di mo tingog. Sige lang. Anya kay garbo po ta mga bana, ikaw pa kasala, di pag yung ka magsuri. Ako na yung mangitag paaging maukay na tapab. Bahala ka diha. Saka ko silingan. Kuya, awa po nang ingana, no? So mauni, mag-unay ba, magsigig away-away. Mga anak, di magkasinabot, magsigig kit-kitanay. Sama na panalangin. Bigyan mo panalangin as Ginoo. Ningon na daan. Ang sakop sa pamilya ko, magsige ni sila, away-away, mag-unay ni sila. Di nagyan ni sila sinabtanay, wag yun mo paubos ani nila, mabungkag yun ng pamilya ha. No? Sa verse 26, atong basahon 26, busa kon ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad, kung dili mapukan og matapos hinuon. Kaya nga naman, gipasangilan man ang Ginoo. Nga nakapalaya siya demonyo, kay ang prinsipes demonyo mo'y naa sa sulod niya. No? So si Satanas, gipadla si Satanas. Sao man nila pag naghiusan ang nag-unay man sila, muni gipasabot sa tong Ginoo nga atong nakuha pagtulunan. Now, in Acts chapter 2, verse 44, gisulti diha mga igsuon nga ang mga magtotoo, tanan nga nagtuo sa Ginoo, nahiusa gyud sila sa hingpit. Acts chapter 2, verse 44. Ningon diha, ang tanang magtotoo nagpadayon sa ilang panagkauban. Og ang mga kabtangan sa matag usa kanila, gipanag-ambitan nilang tanan. Walay ako ni, iya to. Sila tanan, gayusa. Uy, tara, ato katagron. Maniuto ta, ato ta church. Magdala kog kuan. Iyahay gud sila, nga unsay naa nila, gatinampuhay gud sila, gahiusa gud sila og ayo mga igsoon. Sunod, Acts chapter 4, verse 32. Acts chapter 4, verse 32. Ningon diha sa Acts chapter 4, verse 32. Asa mga
ang pundok sa mga magtotoo, nagkahiusa sa duha. Sa huna-huna o sa kasing-kasing. O wala kanila miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan. Kundili, silang tanan nag-ambitay sa tanang mga butang nga ilang nahuptan. Grabe ni nga panaghiusa. Kay huna-huna o kasing-kasing. Amen? Huna-huna o kasing-kasing ang panaghiusa yun nila. Kinagrabihan. So, makita nimo nga, aning time grabe sila kadaugan. Tungod kay hingpit man ang ilang panaghiusa, kasing-kasing og huna-huna. Nga mao ni atong buhaton. Now, dinhi mga igsuon, kung ato ning himuon nga congregational nga church, di ta matulin. Kasabot mo kung saan ang congregational nga church? Kung naay project, magboto-boto. Moingon na nga officer, kini nga deacon, kato nga deacon. Kani, maghimo ta dire, ato'y pasiminto ning kalsada. Moingon na putong usa, ayaw! Sa una-una man kadiha. Kani sa mga itong himuon. So, dili na siya matulin. Kay mo ingon na lang, gidi ni kabubutos Ginoo nga magpatuman pataani kay di man magkauyon ato sa ning iampo. Agud tay maabot. And then mahuman, pag magkauyon na, ato na ning mag-ilis na tagpastor. Ingana man na kasagaran congregational church. Mag-ilis tagpastor. Pastor, hawa na kadiha, kag mag-hire pa mi. Oglain. I-post pa dito, i-post pa. Hiring. Kita kapaingnan. No? Unya kay ang leadership, probagyod mga igsoon. Mustanjod ka. Nga maog yun mauni. Na kay judgment, nga kinigyod, mauni ang pinakaangayan kaysa ani, kanimoy priority, kanimoy unahon. Ingana man na. So, muna siya, kinahanglan nato na masabdan. So, silang tanan, grabe gud ang ilang panaghiusa sa huna-huna o sa kasing-kasing. So, sa Book of Acts, sa pagsugod sa church, grabe kaayo ang kadaugan. Grabe gud kayo ang kadaugan. Ngano man, naa sila ani nga grabing panaghiusa. Now, niingon diha sa ako ra ni ang Proverbs 30 verse 25. Proverbs 30 verse 25, gisgutan diha ang mga hulmigas. Sakto ba? Sige, tanawan na to. Proverbs 30 verse 25. Grabe ni sila nga mga mananapan Gagmay kani silang mga silingan na to. Pero kini gani sila, mao'y mo trabaho, grabe kani sila. Kurat kayo. Wa pa? Proverbs 30 verse 5. O na. 25. Ang mga hulmigas. No? Kabalo mo kung sa kadagko ng hulmigas, parehang Kuya Roger. Gagmay ni sila, tanawa, hinay sila apa nagtigom sila makaon panahon sa ting-init. United kayo sila ba? Perfect kayo niya lang unity sa naila nila nga panahon. So kung panahon sa tang-init, hiusa silang maghakot. No? Wag ko yung matulog ra kadiha kay kami ray hakot. Sila tanan katrabaho gahakot og pagkaon, perfect din sila. Niyon ang Bible, hinay sila. No? Hinay. Pero dili sila kabsan sa paginanglanon kay sa gitakdang panahon, nagkugi sila. Nagiusa sila. Napakoy nakitaan nila amping ni silas usag-usa. Kabantay mo, na ay wire nga manghay-hay unta ka. Na ay mga hulmiga sa ibabaw sa wire gadagan. Ang uban paingon sa north, ang uban padong sa south. Ang uban gadalag pagkaon padong sa south, ang gapadong sa north, wa pay dalag pagkaon kay maghakot pa. Pero kabalo ka, amping kay sila, bisag unsa sila kadaghan, ingana ang ilang unity. Wa gyud may ngog padaplin diya, bugat ra ba kay bundakan ka na kabalo kang gamay ning dalan sa lalom kake. Di gud may nganang hulmigas. Wa gyud ni sila gabangga nga galayog sila kay ikaw abong-abong ka nga bugat kayo kare. So grabe ni sila mga igsuon, ang mga hulmigas. Kung imo ni silang tunan, di ni parehas atong mga anak, o di ni pareha nato, nga mamugha og kahoy kung nag-ulan na. Kuhaon tong kahoy dito sa likod, kung basa na. Dili ingan anak ning mga hulmigas. Amen? So, sa verse 27, tanaw na to ang verse 27, mga igsuon. No? Dulon.
lukton or grasshopper. Mamaor na sila, mga printer na sila. Ang dulon, wala sila'y kapitan, pastor, wala sila'y mayor, wala sila'y hari. Apan kanunay nagpanon sa ilang panaw. Wagi mga nilang, man, to the north! Dito sila padong tanong, wag yun. Wag yun, nagakaman nila. Pero gahiusa sila. Usa ka oras, pag ang imong humayan, naugan ani nila kay sa panahon sa dulon, mga igsoon, gisulti ni sa Joel, nga ang langit miitom. Nganong miitom? Nganong mungit-ngit tungod, kadaghan aning dulon. Unya, inignaog nila sa wag yun ibilin. Pati gamot, tingali, kumakitan, kitkiton pa ani nila. Nya, kung imong kalubinan naugan ani nila sa gidaghanon, usa ka oras lang payhag. Ngano man, grabe man ginisilag pa naghiusa. Di man ingon, oy, kamura kit-kit, bahala mo da. Bisag wala sila commander, wala nagkuman nila na naghiusa sila. Mao bitaw sige ko nagapahinomdom nga dinhi sa church, dili na ta mayo buhatan ni. Di wala nay hari nga mukaman. Pagtanaw nimong ang murag angayan ning buhaton, himuan na. Himuan na ba? No? Kay mao man na ang obedient ni Lord, di na kaingnon. Kabalo ka, nganong wala na matarong ang mga Hudyo, ang mga Pariseo ug Saduceo, bisag perfect nilang gibuhat. Kay gibuhat nila tungod sa kasuguan. Wala nila buhat tungod sa ilang gugma sa Dios. So, dili na ni mo buhaton na kay gisugo ka, buhaton ni mo na kinaigugma ka sa Diyos. Nakuha na to? So, perfect kayo ang ilang unity. I remember, ang amuang nga dapit sa Valencia, ang akong apuhan, si Lula Tuta. Nanya may anak, nganlig Tuta. Naa sila'y lubi nga gikanaugan og dulon, grabe gyud mga igsuon. Dili ra ganito daghan kay nga dulon. Pero mga palwa, gaing anak, nga wa na'y dahon. No? Ug daghan pa gyud kay ito, pati palwa ito, kitkiton gyud to nila. Nakuha na to? Grabe kayo ang gitudlo nila. Now, ikumpara ta sa mga hulmigas, mas dako unta tag mahimo, tama? Ay mga Kristohanon, ikumpara na to ang tao sa hulmigas, mas dako tag mahimo. Sulayi og kanang makakita mo anang naay gaingon ana nga yuta. Nya kay di pa ta mga magtuto. The windy. Naipoy anak di windy, ayaw nagkuha na. Anay or hulmigas ang nagpuyo, anak. Nya kung imo ng tanawon ng gaingon anak nga yuta, makaingon ka nga, muna'y ilang balay. Sapagkat tinuod lang, dili na nila balay. Kana nga gabundok nga gaing anak nga yuta, kinuha nila na slalom. Naghimo na sila mga chamber, mga rooms adto sa ilawom. Wala sila engineer. Wala sila'y architect, wala sila'y electrician, wala sila'y foreman, wala sila'y mason, wala. Pero tanawa, sulayan ni mo hukay na sa ilalom. Kana mga tig-experiment ana, ilang pangitaon ang buho. Kuhaon nila tong gatiundok na yuta, gaingana, gabungtod nga yuta, kuhaon nila na, pangitaon nila tong entrance. Unya, magtunaw sila og tingga, or kanang na ang aluminum. Ilang ibubo sa entrance, pagkahuman ilang kubkubon. Grabe kayo. Inigmakuha na to nila, balihon nila, murag kahoy. Nganong murag kahoy? Kaya dito ilalom, gasanga-sanga, may mga chamber, may mga room, may mga taguan ng pagkaon. Huwaran to siya, tinunaw ng aluminum. Nya ilang kubkubon, o nya, gunitan tong tuang baan, inigbalihon na nila, katong natunaw nga nigahe ng aluminum, murag kahoy. Nga nagsanga-sanga sa ilalom. Kinsa'y nagsugo nila. No? Ang ilang entrance, gitabunan nila gibundok nga yuta. Karon na inig ulan, katong gatiundok nga yuta, protection nga di matabunan ang entrance sa ilahang sudlanan sa mga hulmigas. Kita kag bundok, na diha ang buho, unya, mo ingana, padong sa entrance. Wala dress ibabaw, kay inig ulan, masudlan. Ingana sila ka-bright, gagmay ragani sila kayo. Dako kayo ang ilang nahimo. Murag New York City, wata kadtos New York, murag Tagbilaran City, nga naas ilalong siyuta ang ilang gihimo.
yet wala sila'y hari. Ay mo katuwa na nunang ilang queen, muning gasugo. Abid ako kayo kasi nagto. Batungod kay naa sila'y kaalam nga hinatag sa Diyos. Ug ako nakita nga mas labaw untag kaalam ang tawo. Kung magiusa sila, mas dako mahimo. Pero nga nung watay na himo, puro raman ta paggarbo. Gaiyahay man ta kini nga kaalam mo ni akong gamiton parang mailado ko, bahala mo diha. Pero kung nagiusa unta, perting ninduta mga igso. Tungol migas, no? Adulon. So, gagmay lang ni sila, gipahinumduman lang ta. Nga bisag gagmay sila, dako ang ilang nahimo. Magnificent, katingalahan ang ilang nahimo. Because of perfect unity. Hingpit nga panaghiusa. Nagasinabot ha? Narabay panahon, magkahiusa taglibak. Magkahiusa pang daot. Pero labog, hinloon sa church. Di yun, magkahiusa. Naminaw pa ta? Hapit na pamahuman. Now, in Genesis chapter 11 verses 1 to 9, may tungod nis pagtukod sa tower ni Babel. Genesis chapter 11 verses 1 to 9. Dinhi nato makita nga unity without God is not unity. Scattered na siya, gatibulaag. Ang panaghiusa nga walay Dios, pagtibulaag na siya. Pagbungkag na siya. Nasabta na to? Ang panaghiusa nga walay Dios, nagbungkag na, nagtibulaag na siya. So Genesis chapter 11 verses 1 to 9. Ingon diha. Minaw pa ba? Sa sinugdanan may usa lamang kapinulungan sa tibuok kalibutan. So di na unta ta magtuon karon og grammar, kanang mga pinulungan sa ubang nasod. Kay usara ang pinulungan, magkasinabot lang unta. One language ra sila. Ay one word ra, usa ka pinulungan na sila. Magkasinabot sila. Ambin ang gabas, hatag martilyo, dili, hatag yun ang gabas. No? Kaya usaw lamang. Usa lang ang pinulungan sa tibuok kalibutan. Na di unta nato problema, bisag asa ta moabot. Kaya usara man ang pinulungan, tama? Okay. Next. Sa pagpamalhin sa mga tao gikan sa sidlakan, nahiabot sila sa usa ka patag sa Sinar, og mipuyo sila dito. Verse 3. Og nag-ingnan na sila, dali, maghimo kitag tisa, ipaagi na to kinikalayo, aron mo gahi. Busa, nakabaton sila tisa og asfalto, aron ipatapot ni ini. Na sila yung materyales. Nagayusa sila, maghimo tani. Verse 4. Unya, maingon sila karon. Magbuhat kitag syudad nga may turing nga sangko sa langit. Perfect kayo ilang huna-huna ba? Nagkahiusa sila. No? Unya, kini nga plano, nagkahiusa po sila. Himuan tang bantugan ang atong ngalan, dinhin na nagsugod kapakyas. Garbo man. Himuon na to ang atong ngalan bantugan. Nasa atong panaghiusa ang atong himuong bantugan nga ngalan ang Ginoo. Okay? Kasi nabot ha? Unya, ningon diha. So, asa ni? Aron dili kita magkatibulaag sa tibuok kalibutan. Next verse. Ingon ang verse 5. Unya, nanaog ang Ginoo aron sa pagtan-aw sa syudad og sa tore nga gitukod sa mga tawo. Verse 6. Og mingon ang Ginoo karon usa na sila kakatawhan og usara ang ilang pinulungan. Og sinugdanan pa lang kini sa ilang pagabuhaton. Dili madugay, makahimo na sila sa tanan lang gusto or sa tanan nilang gustong buhaton. Muna nakita as Ginoo. Kamu katawhan, nagkahiusa ra mo para sa inyong kaugalingon, wala ko'y apil. Ining abot sa panahon, mag-iyahay na lang mong himo og unsa inyong gusto. Di na mo mutahod nako, di na mo muilan nako. So dunay panaghiusa mga igsuon nga mabungkag or bungkagon. In fact, kana nga panaghiusa, bungkag na daan. Basta wala ang Ginoo. Nasabta na to? Okay pa mo diha? Ginhawa sa. Kaya hapit na lang kita. So next verse. Busa mga naog kita og libugon ta ang ilang pinulungan aron dili sila makasinabtanay. Next. Yan ang verse 8. Busa gipatibulaag sa Ginoo ang sa tibuok kalibutan og mihunong sila pagtukod sa syudad. Di naman makasinabot.
Pag amin na matilyo, what? Ano sabi? Di na sila makasinabot. So libugon ang pinulungan. Nakabalo ba mo mga igsuon nga di pod gipasabot nga pareho mong pinulungan magkauyon mo? Dili. Tanawa ra ganyan yung mga anak pareho man ng Bisaya. Pero nagkauyon ba ate kapag lungag di ako'y manghugas? Ug maglungag di ikaw wala naghugas, apilon pa ko nimo. Di ba? Pareho silang pinulungan nagkasinabot ba? Ako mong ingnon nga ang tinuod nga panaghiusa kanang naay Dios. No? Unya ang inyong panaghiusa ang rason ang Dios. Di kay ang panaghiusa ninyo inyo ra pilapilo ninyo ang Dios. No? So ang tinuod nga panaghiusa kanang naagyo Dios unya masabtan nato naog ayo. So Babel ang ngalan sa syudad kay dito gilibog sa Ginoo ang pinulungan sa tanang mga tao gikan dito gipatibulaag niya sila sa tibuok kalibutan. So Babel, ang word nga Babel is confusions or kalibog. Kanang di magkasinabot. Babel. No? Timan ini sa sinugdan nagkasinabot sila gayo pag-abot sa panahon. Patibulaag. No? Ano mo? Wa may appeal si Lord. In fact, ang ilang gibuhat, pasigarbo na silang kaugalingon. Dili pagpasigarbo sa Ginoo. Nakuha na to? Dunay para, so, unity without God is disunity or dili unity. Ang panaghiusa nga wala diha ang Dios, dili panaghiusa. So, si Lord may rason nganong ni atakaron. Amen? Ngano man? Ang panaghiusa nga wala si Lord, dili man na panaghiusa. Bungkag ganina, di na magkasinabot. No? Murag kita sa una ba, mag-cluster. Kung mag-cluster, mag-inom og tuba. Dayong maglales. Nga na, raman. Pero sukad nga nahubog ta sa Holy Spirit, nahubog ta siyang pulong, bali na ano? Lipay kayo, iniguman sa prayer, iniguman sa fellowship, mag-istoryahanay, nga puro lipay, puro dasig. Nga na man ang naa ang Ginoo. Nakasinabot ha? Naminaw pa ba ang tanan? Amen. Same. Dili panaghiusa, ang gitawag og panaghiusa nga walay Dios, di na panaghiusa. Same. Joshua chapter 11 verses 1 to 9. Joshua chapter 11 verses 1 to 9. Dunay dili maihap daw abog daw bala sa kabaybayunan nga mga kasundaluhan nga naghiusa. Kaya ang mga hari nagsabot silang mag-usa ta. Atong sulungon makigubat ta ni Joshua sa iyang katawhan. Nana? Sige, paminaw, ningon diha. Ang balita sa kadaugan ni Josue, midangat kang Jabin, ang hari sa Hazor. Nagpadala si Jabin og mensahe ngadto kang Salab, ang hari sa Madon og sa hari sa Shimron og Askaf. Upat na. Aksaf. Sunod, verse 2. Ingon man sa mga hari, sa mga lungsod, sa kabungturan, sa amihanan, og sa walog sa Jordan, sa habagatan sa Lanaw, sa Galilea, og sa mga lungsod sa kapatagan, og sa kabaybayunan, sa Dor, dapit sa kasadpan. So, perting daghanan ng mga gingarian na nagsanib puwersa sila. Murag Voltes 5 ni? Let's volts in. Nagiusa sila. Nga naman, nakadungog sila nga, gamay ra kayo ning panon ni Joshua. Pero ang mga higante nga nasod pildi nila, now di natamo kumpiyansa ang mga giants na. Shh! Kamu diya, tabang, mag-usa ta. Imagine, naghiusa silang tanan. Sa ilang panaghiusa, tanawa, ingon ang verse 3. Gipadadaan usab niyag mensahe ang mga Kanaanhon, pertindaghanan na gyud nga nagpuyo sa silangan og sa kasadpan sa Jordan, ibabaw og silong. Og ang mga Amorianon, ang mga Hitianon, og ang mga Persianon, og ang mga Jebusanon nga didto sa mga lungsod sa kabungturan, ingon man ang mga Hibihanon nga nagpuyo ubos sa bukid sa Hermon, sa yuta sa Mispa, pertindaghanan sila, di na nimo ma-imagine. Nagkatap na ni sila, nagkatag nga hilabihang daghana, mura na mga abog sa kadaghan. Ingon ang verse 4.
Tanawo. Nagsabot sila uban sa tanan nilang sundalo nga sama kadaghan sa balas sa kabaybayunan. Daghan silang mga kabayo o mga karwahe. Next. So nagsabot na sila, no? Pero tindaghanan na sila. Kining tanang hari nagiusa sa ilang kusog. Nagiusa na sila. O nagkampo daplin sa sapa sa Merom aron sa pagpikig-away kang Joshua or sa mga taga-Israel o mga Israelita. Next verse. Ingon ang verse 6. Ang Ginoo mayon kang Josue, ayaw kahadlok kanila. So bisan pa dahil unsa kadaghan ang atong atubangong problemas kinabuhi nga nagkahiusas pagsulong nato. Di ta angay mahadlok. Kay ang imong barkada mao ang naghimo sa langit o sa yuta. Ang imong migo. Migo, saan na ko ni migo? Ang imong migo, nga mo ang Diyos, ang imong amahan, ingon na, ayaw kahadlok nila. Itugyan ko kanimo silang tanan. Pinaagi sa ilang mga kabayo, og sunuga ang ilang mga karwahe. Piangi ang ilang mga kabayo, og sunuga ang ilang mga karwahe. Next verse. Busa si Josue og ang tanan niyang mga sundalo, mikalit pagsulong kanila didto sa sapa sa Merom. Next verse. Gipadaog sa Ginoo ang mga Israelita batok sa ilang mga kaaway. Misulong ang mga Israelita o gigukod nila ang mga kaaway hangtod sa dakong Sidon. O Misri. Maim. Samihanan o hangtod sa walog sa Mispa, sa sidlakan, nakig-away sila hangtod, napatay nil ang tanang kaaway. Imagine eh. Now listen to this. Ang mga sundalo sa Israel, mga magbalantay ni sila kalnero, dili ni sila mga banggiitan, mga elite nga mga scout ranger. Magbalantay ni sila kalnero, dili sila anad og away. Pero, ningon si Moses, Joshua, ayaw kahadlok. Matnguni lamang ang pulong pag kinabuhi sa tanan nga nasulat ni ini, magmadaugon ka og mo success ka. So nagsugod si Joshua, okay man, iyang katawan gimanduan niya, sulungon nato ang Kanaan, buhaton nato ni, kay gisugo tas Ginoo. Ang ilugo nato ni. So silang tanan kagunit og espada, wala gyud ningong pastor. Di man ko kamaon mo gunit espada, oy. Pabili na lang ko. Silang tanan gyud nagkayusa tara. And for 7 years, nakigtinikbasay sila. Labas pa ang mga dugo o samad nila, sulong na po sila. For 7 years, 31 kingdoms ang ilang gipulbos. 31 kagingarian ang ilang gipilde. Nganong napilde, kining 31 kingdom, ang uban nila nagkuan na sila, nagpintakasi na, nag-usa na sila. O, tabangan na to ni tabangan. Pero dili sila mudaog nga naman. Bisag naghiusa sila, ang Diyos niya uban sa mga Israelita, uban kang Joshua. Ang tinuod nga panaghiusa nga dunay kadaugan, kanang grupo nga naay Diyos. May mga panahon nga mga Israelita sa pag-abot nila, patay na ang tanan. Sa time ni Gideon, patay. Pag-abot na dito, nangamatay na sila. Ano man? Nagiusa sila, tara, sulong ta. Pag-abot na dito, gipaunay sila. Amen? Sa sinugdanan, grabe ang ilang pagsabot, pero sa unahan, kapinatyanay sila. Hello? Kinagrabihan. Now listen to this. Dunay 7 ka tuig, nga ang ilang, giilog nila ang yuta, ang 31 kaging harian, 7 ka tuig ni nilang gigubat. Munang gitawag the 7 years of conquest. Pag-conquer nila, pag-ilog nila, 7 years. Nya after 7 years, dunay 18 ka tuig nga nagbahin-bahin sila sa mga kayutaan nga ilang nailog. Hala, wait sa pastor. Nganong mas taas man ang katuigan sa pagbahin-bahin na kayutaan kaysa sa katuigan sa paggubat? 7 years ang pag-ilog.
18 years ang pagbahin-bahin sa yuta. Nga naman, tungod kay mas dako ang ilang naangkon nga kadaugan kaysa sa ilang pagpakigubat. Mas dako ang panalangin nga ilang nadawat kaysa sa ilang struggle, kaysa sa ilang mga samad. Now, dinhi sa chapter 11, Joshua chapter 11 verses 1 to 9, nakita nako ang perfect na unity nila. Silang tanan nagkayusag yun. Pati tong Transjordan nga namuyo, kay doon na may duha ka tribo og tunga nga nagpuyo tabok sa Jordan. Nikuyog sad sila, ubanan mo na mo, makigubat ta, di mi, kay mo pahayahay na mi dire, abi kay nakapuyo na mi, hayahay na mi, kuyog mi ninyo, tara, gubato na to na, hangtod nga maposisyon na tatanan. Then usa na mi mamauli, gahiusag yun sila. Unsa na itabo sa mga Christian churches karon? Panahon sa 7 years ni Joshua, gahiusa sila. Kita panahon sa prayer, gahiusa bata. Kabalo ka kaasatan na kayo usa, pag naanay palalangin, pag naanay bahin-bahinon, pag naanay sobra ang kaldero, magkayusa na tagkabo dito. Pero panahon pas gubat sa prayer, sa mga buluhaton, sa preparation, di yun, magkanakayusa. Sa time ni Joshua, nakayusa silang tanan. That is why ang tanang tribo, 12 kabuk, gitagaan gyud sila og angay nga bahin. Pastor, unsay angay nga bahin? Kagamay sa bahin ni Benjamin, kadako sa bahin ni Ephraim ug ni Manasseh? Yes. Giangay man pagbahin. Kung daghan nimo ha, unya gamay ako. Nya pareha ra tag gidakon sa bahin, di na angay. Dili na angay. Kay ang angay kay daghan man mo, so basta ko ang inyong bahin. Gamay raman mi, so gamay, amo na'y angay. Gabahin-bahin na sila. Silang tanan nakigubat, silang tanan samaran, silang tanan ga-struggle, silang tanan gigutom, silang tanan nanganganib ang buhay. Pero pag nagmadaugo na sila, silang tanan angay pod sa panalangin. Tanawa na mga taong di mo apils gubat, di gusto anang panaghiusa, inignaan ay kadaugan, masina na lang na. Di mo na sila manghatag. Laila raman, di manghatag. Masina na sila. Kaya di mo apil. Muna ako mong challenge. Hello? Mga young people, kaklaro ano? Ato sa prayer. Mga ator, ako kako'y pawalihon. Ila-ila raman na. Uy, prayer ang imong tuyo. Ato ta. Kanang tanan ba nagiusa? Yan na dito sa Ecclesiastes, nanggahisgot og kamatayon, bulahan katong nag-adto sa mga masubano, naghuna-huna silang kamatayon. Kay kitang tanan dito padungon, di ba? Gisulti na? No? Nya na pa jay ingon, paglipay kamos mga naglipay, pagsubo mos nagsubo. Nindot unta sa naay kalipay, magiusa po tatanan. Di kay nalipay ang uban naguol nga sina. Nagkagulanan, nagiusa ang tanan, di kay kagulanan dito, nya ang uban to, agabahak-hak o maragway ginoos kinabuhi. May gabi So, nidaog sila, and 31 kingdom, hurot yun nila. Because aning unity. Munang niingon ako, ang tinuod nga panaghiusa, doon na ginay-dako kayong kadaugan. Pero dili na matawag og tinuod nga panaghiusa kung wala ang Diyos. Nakasinabot ha? So, nakita na ko, unsay parallel nila, kini nga mga kingdom, kini nga mga hari, naghiusa sila, batok sa Ginoo. Sa Joshua chapter 11 verses 1 to 9. Genesis chapter 11 verses 1 to 9, naghiusa-usab sila, batok, gihapon sa Ginoo. And that is why kitang tanan diri maghiusa, uyon sa kabubuton sa Ginoo, og para sa Ginoo. Ang atong panaghiusa para sa Ginoo, kay kung dili ni para sa Ginoo, bungkagon gyud ni sa Ginoo. Nakasinabot ang tanan. So, ang 1 John 4:8. Mao ba na? Mo na gipamemorize atos mga bata pero di mao. Sige ko na, palihog. 1 John 4:8. Mo ingon daytag. 1 John 4:8 manang God is love, di ba? Proud kayo ang bata mo. Okay na, unsa ganitong 1 John 4:8? Isa dayon kamot sa mga bata. Ako. God is love.
Di mao. Basaha ko na og mao bay giingos 1 John 4:8. Ngayon ang 1 John 4:8. Ang wala may gugma sa iyang isig katawo, wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugma man. Sa atong gitudlos mga bata kay ang Dios gugma man maura. So di mao. 1 John 4:8, God is love. Di mao. Wa man gitudlo dito nga wala may gugma sa iyang isig katawo, wala makaila sa Dios. No? Kanang imong kontra isig katawo ra bagyo na nimo, maglagot man gyud ko niya pastor. Awa gyud ka kay Dios. Ang uban mo yung ex na nako siya pastor. Kay sige na siya pakasayop nako. Say ex. Kung ikaw ex pug ka ni Lord, kay sige kag pakasayop ni Lord. Na kay mahimo? Ex ang kilay. So, ang Diyos gugma man. So, ang Diyos gugma. Ang Diyos gugma. Amen? Nasimong tapat na ang Diyos gugma. O, usbe, libutan ay na ang Diyos gugma, ang Diyos gugma, ang Diyos gugma. Kaya wa nakasabot. Ang Diyos gugma. Karon, kay ang Diyos gugma, kining panagiusa nga wala ang Diyos. Or wala ang gugma. Kay ang Diyos gugma man. Di na panagiusa. Colossians chapter 3 verse 14. Ang Colossus chapter 3, giingnan ni Paul ang taga-Colossian. Oy, mao ninyong mga ngayang himon. Apan labaw sa tanan, idugang ninyo ang gugma nga maoy nagbugkos kaninyo ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Bantay ta kanara bay gugma nga ato ara. Di day to gugma nga iya sa Dios. Unsa to labaw ni ining tanan idugang ang pagigugma nga maoy nagbugkos kaninyo sa tanan, ngadto sa hingpit nga panaghiusa. So that is why ang Israel madaugon sila because ang nagbugkos nila ang Dios nga mao ang gugma. Akong gi-illustrate mga igsuon kagabi dito sa camp. Gagunit ko og silhig. So kung ang silhig mga igsuon kan tukog nga silhig, pagka wala na siya hukot, guma man nato ipanghukot, lisod kay nang gunitan kung manilhig ka, tama? Lisod kayong gunitan. No? Kini nga church gamiton ni Lord ani nga barangay. Pero dita maghiusa dias gugmas Ginoo lisod kay tang gamitos Ginoo. Arong hinluan ang mga hugaw kinabuhian ning dapita. And then gusto sa yawa nga bungkagon ta. So sulayeg tangtang to. Unya kuhaan nimo ang hukot sa nga naghiusa nila, unya iitsa nimo ang silhig sa taas, inigtugdon ana, gakalat na tanan. Gasapaw-sapaw na ipaingon dito, di nagakarambulan na ng mga silhig nga tukog. Sulayi nagpunit diretso dong isilhig. Makahinlo ta? Makaingon pa yung ka pastor, di ra ko maapil kay wa ko'y gamit, tinuod. Tanawan ang silhig, pareho sila katagas. Ang tukog. Oy, tubaga ko ba? Ang silhig, pareho katagas ang tukog nga naa diha. Naimugbo kayo. Nga pastor, wa jud ko'y gamit sa church. Tig-attend ra jud ko tig paminaw. Kay inigsilhig nimo ana, di man sila mo dapat. Di sila kakahig apil sagbot. Wa ko nag-ingon kanang mga mugbo. Di nga akong gipasabot kini. Diha sa silhig makaingon kang kining tukugan eh. Panangtangon na lang ni kay walay gamit. Sulayag tangtang, di ba maluag? Maluag, muluag ang ilaha nga kini hikot kay ang bangan. Muluag siya. Lisod na po na nimong gamiton, tama? Di ba og hugot gani unya imo pa jud nang idukdok mo dupas siya, unya mas lami noong isilhig. Muna di ka makaingong wa ko'y gamit. Kaya bisan na gani ang imong presensyang naa ka diha, nakadasig kas uban. Munang, padayon gyud tang magpabugkos sa hingpit nga panaghiusa. Kaya mao ni na ay kadaugan. Amen? Now, bisan sa mga buluhaton, I believe, nga kami diri sa church magka-problema po may kabahis mga gimbuhaton. Aron nga matudlo sab ni nako. No?
Tanan ko, manong wala man na ninyong buhata? Anong wala man na? Magulat pa mo, giingon mo na ko. So, arong matudlo po na ko sa kada usa nato, sa kada pamilya nato. Kaya na yung mga pamilya nga nagkabuktot-buktot ng ginakanan ng tawag paningkamot, mga anak pawala ra. Kita untang tanan, mo function ba? Nga, at least man lang, kapoy nakagtrabaho, iniguli ni mo, nanay kahoy, kaya naay nangahoy. Kanang kapoy nakakais trabaho, iniguli ni mo, mangahoy pa ka. Kinalisudan na kayo. So kung mo function ang tanan, malig-on gyud og mabuhi gyud ta. Nakasinabot ta? Munang niingon dito ang 1 John 4:8. Nga ang wala nahigugma siyang isigataw kay Las Dios kay ang Dios gugma. Unya niyon sa Colossians 3:14, labaw sa tanan idugang ang gugma. Kinsa man tong gugma sa 1 John 4:8? Ang Dios. So kini nga tong panagiusa nga walay Dios, guba na ni bungkag na daan. Sama nining mga hari, nakigubat sila. Nagkayusa sila sa ilang gidaghanon. But ang ilang gigubat, ang tinuod nga na naghiusa, kay naa ang Ginoo. Pilde sila. Sama sa mga katawhan sa sinar, nagkayusa sila. Pero kay supak nila, wala nila ang Diyos. Pilde sila, nabungkang sila. Now, importante kayo sa itong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, nga naagyog kay gitawag og willing nga makighiusa para sa kahimayaan sa Ginoo. Pag maglain-lain kag imo, ano man ay, makasimbaran po ko sa Ginoo sa balay, mag-live day ko. Di ganahan, sa fellowship. Sultian ka na ka, og nakas inyong balay, gailis day kag pangsimba. O niya, kapakpak po kag imo dito, gadahi po kas Ginoo. No? Og nakas inyo, dira ka mag-ilis. Dira po ka mo, wala kay pagsimba. O niya, maminaw ra kagwali. Tama? Lay, mo itong mudurkas pa nag-iusa, kay makaapil mangyugas pa nagdahig, pagsimbag, mga pagpasalamat sa Ginoo. Munang timanig yun yung mga igsuon. Ang panagiusa nga, tawag sa Ginoo sa ato dako kayo na siyang kadaugan kung ato gyud ni siya nga maaplikar. Dinis Bible, daghan kayong panaghiusa nga nahimong kapildihan kay walay apil nila ang Dios. Pero daghan kayo sa Bible, gagmay lang sila nga tigom. Naghimo silang madaugon, batok sa daghang nagkahiusa. Kay ang Diyos naguban kanila. Ingon si Lord nga to kan Gideon. Gideon! Daghanan ni mong sundalo, no? Sige. Kana nga mga sundalo, katong mga hadlok mamatay, katong kaminyoon, katong mga bagong minyo, katong mga ayaw nagpapilas gira. Kay mahadlok na. So diha na lay Jismel na bilin. Ingon na po si Lord. Gideon, kanang Jismel. Dadaan ang tanan. Ngadto sa suba. Pagbaktas mo, balig tulok adlaw. Kay didto, sultian ka na ko kung kinsay tinuod nga sundalo, anak. So, baktas na, Jismel. Pag-abot na dito suba, gipanglabay ng mga espada, ala, nang dive sa tubig kay uhaw kayo. Imagine na, 3 days, gunilang lakaw. Uhaw kayo, iyahay silang inom, hilamos, init kayo. Lipay kayo sila. Then, ang uban, gagunit, ragyapos espada, gatanaos kabukiran, basig na sniper, And gainom sila, murag mga iro. Mukabo lang, ngadtos tubig. Unya ilang imnon, murag iro, tilapan lang gani ang tubig nga nasa ilang palad. Kanang mo iro, inom nga murag iro, mo na tinuod nga sundalo. Pagkit-an ni Gideon, 300 lang kabuok. Oh Lord, 100,000 ang Midianite, 120, 180 ang ilahang sundalo. 300 lang. Pagsulong pagyod giingon sa Ginoo, bahina nagtulo. Pag sinugang mo, magsugang, adto ang 100, dire ang 100, kamo diha. Ingon si Lord, ikaw tos Joshua? Ngayon nakag Lord? Sama tao ni, oy. 40,000 or 30,000 akong sundalo. Gikuhaan ni mo
20,000, 10,000 na lang. Karon 10,000 na lang, kuhaan pag yun nimo. 300 na lang, 300 na lang, buhayinon pag yun. Sultian ka nako. Bisag maglagyo pa ta, bastag na ang Ginoo nato nagkahiusar gyapon ta. And then dili mayhap, ningon gyapon ang Bible nga ang ilang kaaway murag bunbun, murag balas. Pero napildi gyapon nila ngano man. Tungod kay diha ni Gideon sa iyang 300 ka mga kasundaluan naa ang hingpit nga panaghiusa kinsa man ang Dios. Amen. Munang kining ato mga panimalay ampo sa Ginoo. No? Katong mga nagplano ng mo sitol, managminyo, katong gusto ng katong mga mga high school nga gusto nang magminyo, paminaw mo. Napa mo? Paminaw mo. No? Basin niyak na napoy manawag sa inyong ginikanan. Muna dito, example, si Karis niya, mutawag na dayong ati tata. Mutawag na dito sa ati tata, si Te. Oh, mama na kay mama God. Iuli na nako ning inyong anak. Natuan na. No? By the way, mga igsoon, dili na nako ni palabyon. Kamo mga batan-o, no? Maabot man ang time, mga magbinyo, mangyod mo. Inighuman gani sa kaminyoon, pag naamoy problema, di na pwedeng maapil inyong igsuog ginikanan. Kamo mo'y magsabot. Ang problema na to, inagnay problema imong partner, imong ipanabi sa imuhang mga igsuon, ginikanan, o imong mga kaliwatan. Nya kay pag-abot sa panahon, ma-okay ramang yun mo. Na-okay na mo, nag-ayo na inyong buot, pero siya, daot na kaayo og imahe sa imong mga igsuon, sa imong ginikanan. Di na sa may mao. Munang before mo sulod mo kami nyoon, na ay counseling. Kay tulog pa man ta. Gipakatulog man si Adan. So, pag abli na niya sa moskitero sa nawong ni iba, ningon siya, this is now the bones of my bones and the flesh of my flesh. Dito pa niya na sigurong maunag yun ni, ang gihatag sa Diyos nako. Pag ingana na. No? Hanggang kayong tawag ba, Pastor, saan man ako niya akong bana? Pastor, saan man ako? Sa pagsugod, nangutana kag unsaon, Pastor? Mama, iuli na nako siya, Mama. Intawon, luuya. Amen? Naapil na ane, kaya panag-iusar ba ginitang isitan, naaginay kadaugan. In case og naay dili silang Joshua nakigubat, silang perfect unity sila nakigubat, wala gipasabot nga abig naghiusa sila nag-uban nila ang Dios, wala sila samad. Wounded sila. Pero wala nila gitagad ang ilang mga samad. Kay mas dako ang kalipay sa kadaugan nga ilang naangkon kaysa sa ilang mga samad. No? So muna atong sabton og ayo, ang tinuod nga panaghiusa grabe gyud nagkadaugan. So, og naatay i-pray, hiusahan na itong ampo. Kung naatay bulhalaton, hiusahan na ito. Amen? Pastor, kamura diha kay ampo, rak mo na ko. Nga na ang uban. So, lisod good kayo na mga igsoon. Hinaot nga nasabtan nato ni og ayo. May mga panaghiusa nga wala ang Diyos o kana nga panaghiusa pag tibulaag na di na tinod panaghiusa. O ang tinuod na panaghiusa paminaw, dili padaghanay. Mas maayo pang magtrabaho kog libo ka mga trabahoon kaysa magtrabaho ko kauban ang usa ka libo nga dili magkahiusa. Ano sabtan na to? Kinsa ba'y kasulti ana? Nalimot ko kinsa kasulti ana. I rather work 8,000 jobs than to work with 1,000 men nga di magkasinabot. Mas maayo pang magtrabaho ko nga ako ra usa sa daghan king trabaho kaysa daghan ming magtrabaho sa usa ka buluhaton nga di mi magkasinabot. Tama? Nasabtan na to? Munang kita karon mag-ampo ta kay mga kaigsuonan nga naa dinhi. Kamo sa inyong mga planos kinabuhi, iampo sa ninyo. Ano man?
naatay kantang wala ko masayod sa akong ugma apan ang Dios dunay gitagana. So si Lord try na sayod. Munang Lord, ampo juga Lord, magkinaon sa Ginoo. Salamat nga nag-uban gid kanako. Amen. So kini nga church padayon nato ning iampo. Because we don't know, someday lahi na po'y pastor din he. Unya, ang uban kay murag Corinto ba, adto kong Apolos, adto ko ni Pablo, adto ko ni... bala mo di, arir ako sa Ginoo. Mga self-righteous, no? Numingon to uban, arir ako sa Ginoo. Dili na mao. Ang tinuod nga panaghiusa mga igsoon, mao nga, og kinsay naa diha, basta ka na'y buluhaton, apil gyud ka. Amen? Ipo ka mo yung, na prayer meeting rong Friday. Dasig kay mo adto kay to aman dito imuhang crush. Yung siya, huy, mo join tag prayer meeting karon. Join na. Pag abot dito kay wa man, na backslide kalit. Adto ras multi-cup galingkod sa gawas. Dong, ano mo na ka diha? Guol ning nawong ni balik og sulod. Kay wala diha tong ga-invite. O example ra na ha. Basig mo imong tinuod guro. No? So mo na mga igsoon, kinahanglang masabtan gyud nato. Ang tinuod nga panaghiusa ka ng dunay Dios o kana may sigurong maghatod nato sa kadaogan. Ang Ginoo magpanalangin nato. Amen. Let's close our eyes. Father in heaven, thank you Lord sa mga pulong nga among nadungog karong gabi huna. Mo mga pag-ampo nga katong mga pulong nga o Dios makit-an to dinhi sa among taliwala. We pray sumala sa gisulti sa imong mga pulong nang imong gugma kanamo mao'y magbugos kanamo ngadto sa hingpit nga panaghiusa o Dios. Salamat sa tanang kinabuhi nga niya o Lord o katong mga pulunga maghimo to namo kadasig magpadayon sa pagtubo maglambo kami makaila diha kanimo. Help us Father God nga dili kanamo dayigon pinaagis ngabi lamang. Nga dili kami manulting murag na higugma nimo og ayo. But tinuod nga makit-an nimo ang among mga kasing-kasing nga nahigugma nimo og gibugkos nimo sa imo usab nga hingpit nga paghigugma kanamo. Pasayloa kami Lord sa among mga panagbahin-bahin. Tabangi kaming makakaplag kami usa ka panan-awon og usa ka tumong sa kinabuhi. Unang-una, ikaw og gulaylain mapasidunggan. Og sunod Lord nga kinahanglan himuon namo ang imong tawag sa among kinabuhing mo apil mi sa buluhaton. Mangandoy kami nga bisag usa ka kalag madala namo sa imong tiilan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, tanang dungog himaya pagsimba alang lamang kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manindog